Kagitsa man ang motor oh. Oo, kagitsa ka na. Kinsa ka ni kuya no? Ganers no. Sino kayo oh? Mao dyan niya ako pangandoy ba? Mo ni pangandoy kuya? Oo. Di papilo? Pasado kuya? Bugoy, unta magustuhan nimo akong regalo. Pagtarong og eskwela, I love you. Nagmamahal, Papa. Kuya, para din si mga kuya! Sirado pa gid oh. Kuya, ako na lang ni ibilin sa gawas para sa imuhan ning motor. Goy, para sa imuhan ni. Na ako'y sulat diri. Ikaw na lang bahalag basa. Kaya na po ko'y trabaho. Bilin na ko ni. Unta, malipay mo. Be, ikaw na bahala sa itong mga anak. Tulo pa akong mangudo. Ukaon ako be, kay maligo na me. Mag-eskwela pa biya me. Prince, mata na. Maligo na ta. Ito na tayo kuya. Oh, mag-eskwela pa ta. Ngayong araw eh, tulog kayo. Okay ra bitaw, kay udto raman yung klase. Ma, may buntag ma. Nangaligo na mi ma. Ma, eskwela migtarong ma. Aron makapalit ko motor. Ah, mao na akong ganahan ninyo, di na pa istorya. Ya ma, mga ito na mi ma. Ah, sige, pangaligo na mo. Ma, napay sabon sa bomba ma. O, bago raman ko nagpalit. Masalamat ma ha. Napaday sabon. Naapag na eres no, balik-balik. Nangiguro ako kuya. Nya, tara na. Tara. Ay, basig mandugay na po mo dito ha. Malit mo. Dili lagi ma, kami pa. Darit jud kayo, oh. Mong dagag uyab. Galit ako kuya. Kuya, kinsa? Kagitsa man ang motor oh. Oo, kagitsa ka na. Kuya, agto na to ta. Sige rin, tara. Tara. Hala, hinduta rin soy. Diba inani mong pangandoy? Ingani gani eres no. Kinsa ka ni kuya no? Gani eres no. Sino kayo oh? Sino kayo eh? Mao dyan niya ako pangandoy ba? Mo ni pangandoy kuya? Oo. Papalit rin ako nun. Di papilo? Pasado kuya. Kuya Bugoy, unta magustuhan nimo akong regalo. Pagtarong og eskwela, I love you. Nagmamahal, Papa. Kuya, para din si mga kuya. Gani eres no. Yay! Salamat pang. Istingido kuya. Sige rin. Yun. Wow! Ganda kigandar. Ito, oy. Oh! Kuya, lubaga dyan daw. Nangrang-rang kayo ba? Okay, Rins. Power kay Rins, no? Power dyan. Hala, oy. Kuya, ako daw lubag. Okay, Rins. Wow! Ano? Power kay kuya day. Power kay ni, oy. Pa, salamat pa. Natupad dyan ako pangandoy. Pa, lami kayo.
Salamat pa!